O, kinsa man muna ninyo diha? Ako ma'am, kay ganina ra ko dire. Ako saan mo? Saan mo rin papila-pila diha? Sus, pastela ni mo ba? Ikaw ba? Tukar na po nang igat ni mo ba? Papila-pila man ni mo na. Unsa na po na sila dire? Mamisita man daw sila sa kuha. Kabalo na kasi mong buhaton niya, diskarte ta. Oh, kisa may muna ninyo. Dali. Ako, Col. Naunsa naman taong kawa man ka manghiring kung unsay mamisita, maminaw ta ka sa mga katigulangan. Kung mamisita ka tagbalay, nakay dalon para sa mga magulang ba? Sa naman taong ka, boss, oy. Kabalon mo ko daano kung sa imong tungabon araw. Kana yun, magunahuna. Kamong sunod ha, pagunahuna mo, unsa inyong ihatag ron. Unya, boss. Sulod na ko. Sige, magtanaw sa kuha. Sus, ginoo ko. Tama ba na akong nakita? Wala di ko masayo. Ikaw gina-perminti dire, oh. Nyag ikaw kung pilian, ihatag niyo mo tanan ang gusto. Tanan. Kutob sa kumakay. Ihatag na ko tanan sa imo, ha? Aw, kini ang ganahan. Suman kita na. Hindi ako mga akong cute. Oy, unsa man na pre? Gawas. Paggawasan na. Kabastos po ning batawana, oy. Galasgaw. Way klaro. Siya ray nilingkod. Tanawa raw. Yaw pag yun. Kitaan ba ka? Unsay sunod? Ma'am, ako'y sunod, ma'am. Sus, ginoo ko. Mr. Misito. Sa may dala ni mo? Kulabing, narao. Saan ang pisi? Pagtarong dia, pasig ikaw mo igain na ko, anak. Tanawa, asan tumoy? Hala. Sus, stilan mo, no? Pas nabilibagin ako ni mo ba? Amuan na. Ang kulabing, mamalay ko si mong manghod, be. Sus, ginoo ko. Che, ano ragod? Namisita daw si mo, oh. Mamalay daw diretso. Sugot ka, ni? Ya, uy, dako mga kaya, maglisod mo ko sa imo. Che, siguro hindi na kung ikaw, radyo, di ko mag-cheat-cheat. Ang kanang lisod yun, ya, uy, basag unsaon ba? Anong mamugos man nyo? Maglisod lagi daw sa mga sus. Tanawa ulit tayo po lagi. Sus, Kol, kung kami magdayon ni mong manghod, Kol, taga-adlaw may magyaw kanding, Kol. Kol, taga-simana, maglitsyon mig baboy. Bahala po doro yung di ko kakaunog karnikul. Che, sige na, che, di. Sorry, jud kay Col. Dagan pa yung babae dira. Nagigday ko'y pag-asa sa imo, che. Chi, sus pastila no? Kay Caron, unsa naman taga unsa pa may gusto nimo? Unsa di sakyanan nimo, Col? Ay, driver kog bako sa province. Ay, basta mga driver. Sa kinsa ray chikaan. Grabe po kay Katsi, oy. Kung sugton ko ni mo, che, biyaan ko to kung mga uyab tanan. Akong sweldo tanan sa province, ihatag na ko sa imo, ah. Sa man, che, musugot ka, dili. Ang kanding, Col. Hilaptanan, magkakakol. Na, tanawa lagi. Di man din na imuha di ay. Wa man klaro ni bataan, eh. Oh, napa? Kulabing! Col, duspili, Col. Sus, pastila sa tanan ba? Ikaw gay maayo gay sa tanan. Sige, sunod dito. Oh, uyaba na ako manghod, uyaba na. Lah, lakas juga kang kuyab ba? Ambutan na niya. Tingala ikaw paghatag na ko sa iyag 2,000, gipasulod ko niya diri ah. Mamisita maka ka. Kagkonsihan mo ko na kwarta. Kinaapil man siya sa lista. Sus, pastilan, ikaw ba jud ang tayang gusto nga moyab sa kuha? Kanahan ba jud kay kog pisod? Ngiyay, si ate ba? Unya dong, kamu na. Psst, balik diri ka daw dong. Okay kas kuha.